Guys, Friday karon nagyan siya. Salamat day kayo sis in si jahang rubber shoes. So na guys, isuot na jahang rubber shoes ni sis in. Ako malayas guys. So yung mga bago. So sa balunan. Ako tubig basta galon. Oh, ni yung kuan. Ja, jud kalimot sa pag-free ha. Jag mga pagkaon ha. Jud kalimti ng tambal. Smile ang baby. Morning ba smile? Ay, di ba di smile? Igat juga eh. Igat mo juga eh. Smile. Smile sa, smile. Smile sabi. Smile kayo mo eskwela na si ate. Katawa. Sus kadak ng ngayon. Ano paggawas mo dyan ng ngipon? Nag-toothbrush ka? Ha? Toothbrush? Hi, hawid ha? Hawid jud. Ja guys, hanggi uban si Nicole, ug ijang papa kay magkuha po ko sa sudlanan ja. Ijang papa guys, magbayad po siya yung utang sa bangko. Ja guys, hanggi bidyan si Nicole ug iyang papa dito sa merkado kay nihapit ko dari sa agriculture ahan gikuhang sudlanan sa Biko guys kay nag-order lagi sa Biko ja. Mohapit po ko dari guys sa police station kay napo ko sudlanan ang kuhaon. Kay sudlan man tug sudan gahapon. Salamat kay namalit ko gulay dia. Kita lagi ko mo. Wala mo na nang copyright lagi mo na problema. Siguro hinay ra sige. Nakita na jud ko nimo. Kita lagi ko nimo te niya i-records ko ni Tiri ug ni Dorami. Oh, abit followers mo siya ni Dorami ug ni Tiri. Sige ko tan-aw. Jadi namalit ko lamas kay wala mi lamas. Salamat ha. Oh, salamat sa. Salamat di ay dia. Namalit ko yung kuan dito. Salamat. Ako suki. Dali, mapalit ko ito ng kuan. Dito ni, guwapa dito ka. Salamat kay kuan, papalit ako ng imuhang. Say ko ha, pili lang. Hindi, kana ba? Kana yung palamig ba, guwapa? Kailangan ko ha. Cheese. Ikaw. So ako ng amiga guys, guwapa kayo. Kanya guys, kay iuhaw man ko. Mag-inuming duha diya. Ako po ni amiga. Daghan kay amiga dire. So guys, ningali ko diri kay nagkuha lagi ko sa mga sudlanan diya. Kapit ko diri sa kuan. Ako amiga nga gwapa na. Salamat. Dra. Salamat bi. Di mo balik ko ani bi. Kita jud ko nimo. Dra na kasi bawal kay wala ko iludlod. Ah, sige, masuki na ho ni Dari. So nga, kay bawa na muna ha guys, nga friendly kayo dyan ko. So salamat ka dyan, nag-inumis dyan kanang, tawag ito, buko, ay sa fruit mix. Diyan, ganahan na po muna, Dari sa atbang dyan na sa, kuan, kasada rayahang tindahan. Bye, bye. Guys, dari guys, kaya ang ipunan, palit, ag tambal ni Cristel. So kay kuwang mami adto yang tambal so ang gipunan niya. Hi day ko dali sa mga ang amiga si Dixie seryoso. Diya si Sir. Alvin. Alvin. Oh, kay Alvin Richard. Alvin Richard seryoso taas kay seryoso. Dali sa depod hi day ko nimo ma'am. Wala siya mo pharmacist ma'am. Oh, hi ma'am. So cute mo si Crystal. Oy, cute kayo. Guys, salamat kay kado nindo. Ni Ma'am Dixie. Salamat. Yeah. Nakapalit na jud ko ang kumpleto sa iyang 7 days. Kuan kasi mo sa out ni Ma'am Dixie. Shout out ko sa ako. Yung partner dia sa out ko na dyan sa mga taga kuan, Tospa. Taga Tospa diha sa kuan, sa out ko na sila guys. Salamat. Salamat. Thank you. Bye. So na ko balik kay 10 pesos. 10 million ako. Ay. Salamat niyo ma'am. Salamat Aldrin. Alvin. Alvin! Oh. James Alvin. Ay, si James Alvin din sa. So na ko pag-umangkon nga Alvin. Bye. Akas ko kayo siyang Pare siya kaning basketball player ko siya kaning import. Import.
Alvin, dira Oh. akong Gismil. Gismil. Ay, pila. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. Salamat. Bye. Yeah. So guys, nihapit mi dari sa Angel's Burger kay ganahan ligas ni Cola ning Angel's Burger kay walay ko sa Dumaguete. Ja gimingaw ko no sa mukhaon dani. Gimingaw ko no si ja og cheeseburger. So naghilak siya guys kay magpapalit. Tingnan mo gisi mo ka. Subuhin na yung gisi. Na, buti pa wala ka nang Siya kay last day atraso. taga bitbit, taga dala. Takadala siya sa kuan karang among gipanguha nga sudlanan. So wala daw to sa Dumaguete guys kaya nangita si Nicole dari diyan naramay dari Snowsod. Angel's Burger diyan gipangita. Gipangita niya Angel's Burger. Ya kanang putlong nga taas pila man na? 52 ako sa kabuok. Oh, lami ko na siya uy. Pwede na ka di maniud to no? Oo. Usog na. Jahay di ko na nila mga kuan gwapa diri sa Angel's Burger. Busog jud ka ana, di jud ka maniud to ana. Sisag ka ng burger, Angel's Burger. Kaya ko ni Angel's Burger dito sa Dumaguete. Tiyaw ba dyan? Wala. Tingnan mo po Kaya ito. girenovate man gud tong mga Angel's Burger, mga bago ba. Diyan anong ganahan mo kang mahal magkukuno ka dyan guys sa kuan. Mahal kayo ng ubang burger tag 50 yung sarap. Diyan kuan ni siya ka ng cheese burger. Sis Diyan. burger. Upat pa ni kabuk guys. Tagsapod mi ning upat si Cristel ug ako diyan si Cristel kay naman eskwela. Morning merinda. Nani dito. Paborito. Gimingaw na jud kuno siya. Sa una kay ano raman ni 20 Gimingaw ra jud siya. 28 ang usa ka order nga buy one take one niya karon 37 na kay. Bill up naman sila. Inflation man. Oh, minta nga mama. Katinawa pag burger ma kaya duga dala jud kuno sa kaon nag-burger sa Angel. Dami man dito sa Angel's Burger kaysa sa ubang burger nga. Kay ang katong burger pud sa kuan kay murag ang patis kay gahi. Nakakaon kog burger ba gahi ang patis. Ang gadag na gyud. Hindi mga unta guys kay taud-taud kay ana pud ni hatod dito sa kasada kay Uli na ko. bike ka pud sa Dumaguete. Salamat ka dunak sa imong pag-assist ja. Madyo naman sa imong pag-assist guys nakakaon ka og burger. Lang. Palag sarap pud mi mangyani guys kay lemon juice ay lemon. Mahal kaayo. Mga Soft drinks? soft drinks. Di po din kasado mag soft drinks kaya bawal. Karoon na po may nag soft drinks. Fruit soda pa jud na kayo ano na ko wala. Wala guys, mo lagi to guys ningad tumi sa lungsod ganiha kay kanang ba naman gud guys kay nanay utang sa Rural Bank. So kanang among utang nga awi jang utang na ina amo lagi. Kay kasawa lagi mi. Kanang among CR. So nangutang mi og pang-CR guys, murag 40,000 among giutang sa una sa wapay pandemic. Na adto Unsa? sa pandemic. Naabdan og pandemic. So imbis hapit na to tumahuman, so niabot og 2 years kapin wala mo mahulugi man tong murag ning dako-dako ning balance sinuon mi og 19. So mo ni amo ginahinayan og bayad guys. Manang nakasweldo magang bana og 4,000 kapin. Hindi lang gibayad dito sa Rural Bank kay pag ganito nag Manila guys kay wa man sa kadto nakatrabaho atong time kay gilantan. So pila ka diso wa makatrabaho manang isang nasweldo 4,000 ra. Diyan, salamat lang gyapon tas Ginoo guys nga naay gagmay nga grasya. Kanang gagmay nga grasya dako na kadto na para namo guys. Diyan, salamat kadto ninyong tanan sa inyong wa pag-skip dani sa mga video. Bisag way di kadto kuanihang video pero lagi hapon mo nagsubaybay namo sa among pamilya ug sa mga isuon diyan. Salamat. Kanang di jud ko magpasawag pasalamat. Diyan. Malagi na ampo lang ta, laban lang ta sa atong mga pagsuway sa atong kinabuhi. Kay naman dyan na kitang tanan, tagaan man dyan mga pagsuway sa kinabuhi pero ilaban na dyan nato kay mo give up ta guys. Mura na buntag ka ng wata mo salig sa Ginoo kung give up ta. So laban lang dyan. Wala akong gitudos ang anak nga bisag unsas kalisod
Walang magsudaan ka diha og sardinas kada adlaw. Basta masuddan naman atong tijan. Laban lang. Laban lang. Alak. Kanang atong paghirap karon guys, murag bayluan ra og puhon umaloy ang Ginoo. Antos Kanang lang. sa antos ta sa mga kalisod kay antos og paningkamot mura jud na atong buhaton guys. Sipag at tiyaga. Buhon natay mga nilaga. Sinigang. Sinigang. Puhon natay mga nilaga sinigang. Diyan lagi mo dari pa. Kuha, pati mo niya kuha. Ang Cristel. Kuha, kanon. Panood ko na. Nga guys kay agahong pamahaw kay mudto naman sinikul pud mudto na pud mahaw. Ay ang paniud to. Tipid sa bugas. Kay aghang kaming kita guys sa hamang gipuno og palit og tambal ni Cristel. Asa na mo tambal ni Cristel? Musulod. Unsa kuan guys, hapit na lagi pista dari. Dadaghan kay ni Mrs. na guys nga nagpista kuno kanang magpaluto sila unsa sa man na ang tanga-tangaan niyang lawas nga di man dyan kaya guys ug daghan ka dun murag tulo ka buk ni Mrs. na nga magpaluto og pista. Okay, assistant. Wala ko. May assistant sa wala si Nicole. Unsa balik lagi pugog Manila. November 8. Kanang ang pista dari kay Third week man sila. murag 3rd week sa November. Diya guys. Tatawag kay mag-ilis sa Nicole kay larga na po di sila. Ulit na ko. Ano ba ni hatag dito sa kalsada? Contract. Project pa kaya? So hatod na po na sa guys pa. Dumagitin sa mo dai mi sa mainit guys kay Nicole pa dumagiti. Nga pagambing ha. Yes! Bye guys! See you next vlog. I said next vlog. See you next vlog. Hi day mama niya si Hello. Abit Flowers sa mga Brato family. No gani. Sa pagamping ma'am kay nice ba kay kagmukor. Ato na ko din eh, manindap ako. Bye regards ko niya si pahag niya si. Oh, sige, bye-bye. Pahag niya si. Salamat ka. Sige amping. Okay. Ay sa kanay sakyanan. Balik ka sa. Wait. Butan kayo ito sa guys. Diya guys, kay ningari mami dire sa mainit port kay magpanginhangin lagi tami dari guys. Kami nahong duhang bana, magditlit ko nuhay minja. Nami nakasakay nga badji, nga gikan ko ni sa skarkar, dya naman sa do ka bookbox, nga dagkajong gidahan, dya amang gitabangan lang sa pag naog sa series, dya amang gipatawi dari sa port guys, kay sakay lay ko ni sa padipulog, kay nali ko sa igsugon nga namatay, dya condolence di ay. Dya guys, mauni sakjan datos badji nga mo nakasakay, kanang padung ni siya og dipulog unja alas 5 pa ni siya mularga. So nanay diri guys sa dira pa sa mua sa mainit ra pud dira kadto ni among lugar pud. So katong mo adto og dipulog guys mo ni sakjanan dari naras dira sa mua. So nice ta pud guys mo suroy og dipulog. Bitaw guys ga pahangin-hangin ra mi dari sang bana. Kaya ra mingawa lagi. Saka-saka kay magpa hangin-hangin. Kaya human ako luto og panihapon guys, da gawat lamang kong Cristel kay nagpractice ko sila sadyaw. Kaya guys, saka ko dari sa kalisay nga natumba na ah. Ay, nanalis Cristel dali nak. Nari ka nak, kali nak. Dari kami skuan guys kay lagi mo dari mag yahay mo dari ligaya. Diyan. Yang pangin-hangin. Nak! Hi sa kanila, nak. Nanalis Cristel, guys. Ikapoy din taon ni siya kay. Kuan lagi ka lang na. Ikapoy din taon na siya. Pakis nga ako, be. Dari ko, guys, kay. Wala may tanihapon na, Ha? Baway sa ako kay kapoy mo ko. Hi sa nila, dari, dali. Hi, guys. Daga mo prinsesa, guys. Ikapoy siya kay nagkuhan lagi ni siya. Ganun lang sa muna. Nag-practice sa sayang. Practice na. Naliloy ka ng. Kani ba? Sisi. Kasi nga na yung dako uloy, kani bunak niloy.
Ako ni mo'y bulak na. Lami man isa guys kay kuan ni kanang way bukog. Di ka doon sa bukugun. Di ba mo ni siya? Bulak. Mo niyang gipangita kay hang unen. Madulag na idaghan dari. Ano walay mga isda no kay buwanon man no. Basta buwanon. Wala ni luhi pa ni lukso pa. Luhi pa oh. Luhi pa na siya oh sa. Yeah guys, mo tong video ko lawa guys ja. Si Christine lagi kanang way gana makipag-istorya kay kapoy siya kay nanay kuno sila sadyaw. Diya kay kung adto kasado kay bisig kapoy ka nga na di man sa kay basig kunog wa say grado. Dere kumusta ka guys kay gimingaw po ko daring lugar sa kanina. Resort man ni. Mo man yang lingkod-lingkuranan dari guys ug mga hapon na. Naris tapad sa Mumbai kasi ganahan mag-check-in dari na. Diya guys, so lagi nang isda dito to ah. Diya kay gamay ra man kadug bisang kuha. So mo to yung video ko ron lang guys. Diya salamat kadto ninyo tanan. See you in my next vlog. Diya amping ug ampo ta. Love you ninyo tanan.